Blessed Natal Day, dearest Father Tulets, there is a saying, the fruit of the Spirit are love, peace, joy, and generosity. Among this generosity embodies you. I pray that God's grace be shared to His flock through you. Happy and a blessed birthday, Father, and I wish you all the best. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday, Pads, Father Julito Tulets Kabaktulan. So, last na lang na nimo pa sa, sa Salay, no? Last time mo birthday sa Salay. And first of all, I want to thank you, Pads, sa imong pagkamuma ka namo, mga seminaryan, no? Kitang-kita kayo nga sa imong termino. Nagigasahan di ka sa Ginoo nga makakabig og mga kabatanunan alang sa pagpaminaw sa tawag sa Ginoo, no? Isip pagtubag sa bukasyon sa pagkapari, no? Kami mga seminarista sa Salay. And also I want to thank you pa sa imong gi-share sa ako. I don't remember kaayo, di ko sure kung sakto ko pagka dumdum sa imong giingon nga 5H, no? So, a seminarian, batanon nga magsunod sa bukasyon sa pagkapari, anaa doining 5H. So first, should have the heart, have the humility, have the health, no? And fourth is handsome. Grabe, handsome, because dayon last is ang pagka he, no? He, lalaki gid. So, igo-igo gid mo pa no? So, kana gapon goal na ako nga matuman na yung pagsunod sa imong advice kanamo. So, once again, Pads, happy birthday and enjoy your day. Malipayong adlaw nga natawhan alang sa atong aktibo, gwapo ug ambungan nga pinalanggang Padre Cura sa Salay, Reverendo Padre Julito S. Kabaktulan. Una sa tanan, Padre, mapasalamaton gayud ako nga nahimo kang kabahin nga mao'y nagdumala sa parokya sa Salay, ingon nga pari. Ako buhing saksi gayud sa imong pagkamaayo ug pagkamanggihatagon. Sugod pa lang sa pagsulod nako sa seminaryo ug hangtod karon nga mag-upat ka tuig na ako, nabati ug nasinati og gayud ang imong makanunayon nga suporta ug pagtabang. Naguna-una kagayud kanamo nga mga seminarista sa Salay ug imong paghigugma among nabati nga sama nga giisip mo kami nga imong mga anak. Kung makauli kami diya sa Salay, kanunay mangumusta kagayud kanamo ug sa panahon na usab nga mabalik kami sa seminaryo, dili kagayud malimot sa paghatag ug pagpadala kanamo suporta pinansyal sa among allowance. Dili ko gayud malimtan, Padre, ang imong pagkamaayo ug ang paghigugma nga ipakita mo kanako. Ug balunod kagayud kini sulod sa akong kasing-kasing. Puhon kung mapari nako ay lakip kagayud ikaw pagpasalamat isip kabahin sa mga importanteng tao nga nagtabang kanako nga mahimong posible ang tanan. Ang Ginoo magapanalangin unta kanimo kanunay, maghatag kanimo og kabaskog ug kapiskay sa panlawas, o ingon man usab daghan pang mga katuigan sa imong kinabuhi aron taas-taas pa ang panahon sa imong pag-alagad sa katawhan sa Dios. Punon unta niya ang imong kasing-kasing sa kalipay ug ingon man usab ang imong hunahuna sa kalinaw. Hatagan kaunta niyang igong kadasig ug kusog diya sa pagpadayon ug paglahutay sa imong ministeryo. Padayon lang, Padre, sa imong pagkaaktibo ug pagkamatinud-anon nga pari ug daghan untang mga tawo nga imong mahatagan sa inspirasyon ug kadasig nga mag-alagad ug magserbisyo sa Dios. Ug labi nang importante sa tanan, daghan untang mga tawo nga imong madala balik ug mas mapaduol pa ngadto sa sabakan sa Dios. Dagang salamat ug usab, malipayong adlaw nga natawhan, Padre Julito. Hi Pads, happy birthday o I hope ma-enjoy ni mong adlaw. Salamat kayo sa imong pagkanunay nga suporta sa amo isip sa kaseminarista. Salamat kayo sa imong mga pagampo kanamo kanunay ug salamat sa pagkamahimo namo nga maayong ehemplo isip sa kapari. Salamat pud kayo kay isa ka sa nahimo na nga inspirasyon
alang ka nako nga mahimong pari no, gipakita nimo ang pagkamalipayon isip usa ka pari diha sa simbahan. Salamat kayo sa imong pagsakripisyo, paghalad sa imong kagulingon diha sa simbahan o sa Ginoo. O akong pagampo lagi Father is kanang dili maundang ang imong pagampo, dili ka muhunong sa imong pagampo. Mura gid na akong pagampo kay kung kay mo gina ang foundation sa maong ministeryo nga imong gisudlan o gatong gisudlan. O I hope nga ma-enjoy nimong adlaw karon o murag mo na nimong last birthday as our parish priest no. Salamat kay sa imong mga kuan Father sa imong tireless nga pag-alagad sa simbahan. So gi-admire ka sa imong kakugi. So salamat kay Father o I hope ma-enjoy nimo imong adlaw. Maura daghang salamat. Happy birthday Pads. Salamat kayo sa tanan nga suporta nimo kanamo nga mga seminarista. Sa moral support, financial support, o spiritual support. Ako nang hinaot Pads nga unta nga tagaan pagkakabaskog sa panlawas aron ikaw kanunay makaserbisyo sa katawhan, especially sa lay. Salamat kayo sa gugma, oras o presensya nga imong gihatag kanamo aron sa may mahimong malambuon ang lungsod sa Salay. Pinaagi sa imong mga pulong nga gipaambit diha sa misa Pads. Salamat po sa imong kaayo nga gihatag kanunay diha kanamo nga usab kaming mga seminarista ma-motivate pud pag-ayo nga mamahimong balaan, mamahimong matarong o mahimong mapaubsanon. Sama sa kipakita nimo kanamo Pads, daghan kayong salamat. Ang Ginoo nay magbalos kanimo sa tanan kaayo nga imong gihatag kanamo ug sa katawhan. Ug happy birthday Pads. Happy birthday, Father. God bless you always in your ministry as our parish priest, St. Joseph Parish, the worker. Thank you sa mga support. Labi na sa akong pag-eskwela diri sa Manila. And thank you for the advices. And thank you labi na sa mga pag-ampo. So, I finished my theological studies. Thank you so much, Father, and hope you enjoy your day. It is your day, it is your birthday. Happy birthday and mabuhay ka always. Thank you, Father.